Paitan ba ta, oy? Wag gyud laing hilig. Pambabae ra gyud. Bisag kung saon tok training, muglupad jud ang lihok. Saon ko man ning bataan ni, oy? Na-stress na ko ba? Pero sige lang, mangita ra gyapon kog paraan. Mahuman lang kog trabaho ani salingan. Mapalit kog regalo niya. Tanaw na tok dito sa mga usab. Kay kini akong gipangbuhat. Para lang po ni siya, ha? Karon, atuon ako tudto bay. Takloy, kung sa makada? Naglingkod, malamang. Oh, anong sad man ka? Alangan, pagsun lang ko rin mag-training, sa dili na ko gusto nga kurso. Kuha naman na, pagpangandam naman na, kay mintas bata pa ka. At least, kabalo na ka kung sa'y gusto ni mo pagdako ni mo. Ikaw na lang pag-eskwela ya, kay kabalo naman ka. Ikaw ba, magtubag-tubag jud ka? Kapoy na kaayo. Ayaw nagkakapoy, kay na ako'y regalo ni mo. Ha? Sama na? Basta, malipay ka ani. Sure jud kaya ha, malipay ko ana. Lagi, promise, basta mutuman ka sa akong ipabuhat si mo ha. Sige ya, ako nang buhaton. Basta kay malipay man kaya ko ana. Lagi ay kabala ka, kay kini nga dulaan. Wala pa kakatesting sa tibuok nimo kinabuhi. Ala, excited lagi ko ana ya. Unsa may ipabuhat mo sa ko ha? Basta, makabalor ka na. Ato ta sa training ground. Mag-training na buta ya? Sige, excited kay ko. Basta kay nindot na kayo mong regalo sa ko ha? Ay kabala ka, malipay ka ni. Tara! Unsa man ta diri ayaw? Kita ka na. Usama ko ng kahoy. Kinahanglan, imo nang madaog sa pulo ka alsa. Kaya dili. Kaya sir, basta na ang regalo. Good job. Mo na uganahan si mo ha. Move. Ha, para sa regalo. Dog yun no. Ah, galang takloy oy. Wala akong ganahan nimo. Naadyo kay future nga pagpulis. Sus, ka-basic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sama niya, dungakan pa na ako. Ora niyo mo ipatraining sa kuwaya? Ah, himala kay agresibo kay karon. Ay, unsa pa? Basta na ay regalo. Sige, proceed the next steps. Ay, abi na ko kanira. Pero sige lang. Okay, step 2 ni mga training. Mukamang ka. Kailangan dili mo masangyaran. Kuwayan. Kay kung masangyaran ka, balik ka. Ay, kato man yung pareha sa sundalo, bay. Katong mukha man kasi lalo. Sakto. Are you ready? Always ready ya. Very good. Move! Kasimple, ani hoy. Faster! Sige ka na! Tarong yun ka di masangyad! Tapos na ako! Nyaya, humana naman akong training. Asa man ako ang gift? Okay. Close your eyes. Nya, open your mouth. Unsa day, Naya? Pagkaon? Sige! Ana! Masunurin ka nga bata. Okay. Maghihap kong 3. Buka yung mata ha. 1, 2, 3. Charan! Sure ko, kaganahan juga ni. Kay mo gini yung paborito sa una. Unsa man na, oy? Abi pa man na ako kuan? Unsa man? Barbie? Usa tayo maingon? Usbaro to? Hammer ba, hammer? Pao na na, inigkakadwit na ni mo criminology. Makapalit na ni mong gusto pohon. Ang importante karon, nakasugod na ka og training para dili na ka maglisod. Inig-college mo. Si kuya ba? Ambi na lang nabi, daghanap pa ni mong yaw-yaw, oy. Kailangan, dulaan nga na ni mo ha. Ayaw tong mga pababae nga dula ha. Eh once na makita na ko na magdula ka itong mga pababae nga dula, bantay lang ka sa kuha. Dulaan, lagi ko ni. Kuya. Kini, kay modula naman og mga lalaki nga dulaan. Eh, sakto na po sa training. Kini, naa na jud ko'y manghod nga criminology.
lain na po na nagipalit ni mama nga dulaan oy. Pag babae man ni bay, dili man ni pang choy bay. Imbis ako gusto kay katong lalaki nga taga-subok, pang babae man nagipalit bay. Kuya ba? Lagot ka ayo. Jiprox? Hoy, takloy! Unsa din na yung gidulaan, nindot lagi na. Ala, imo nindot po lagi na. Ay, tama. Ako din yung jaming gusto takloy bay, kinindot yun ay ha. Kambyo to takloy bay. Ganahan day ka ani day. Oh, ganahan oy. Lagot kasi mama oy, kay pang babae gipalit sa kuha. Ay, hala, ganahan po ko ana Jiprox. Sige, kambyo ta. Sige, daro. Salamat Jiprox ha. Induta oy. Indutaan nyo, mo niya akong favorite spice. Thank you, Jiprox. Ngeng. Ala, induta sa dulaan ni takloy oy. Yote, luxury car bay duha pagyud kambal o color. Asa naman itong bata to? Takloy! Hapon na oh! Unda na yung mga takterak! Tuon ako sunahan. Asa ka itong tawahan na to? Isa, naalig si Jeprox diya. Ano sila yung gidulaan di ay? Isa, dulaan man ang takloy oh. Tanon ako be. Oh Jeprox! Oh, dulaan man ang dulaan ni takloy. Kuha na naman siya ano? Nagswap man miya. Nagswap mo? Ako ba na regalo siya? Alangan, siya may gusto magig-swap ya. Unya, dili mabuto siya magmahay sa giswap na ko siya ha kay pinalit man to ni mama, mahal kayo to. Ah, mau ba? Asa man siya ron? Tuwa sa kawayanan niya, nitago mo to rito sa kawayanan niya kay hadlok na siya makita ni mo. Ano, mahadlok man siya, nagipatula man ako to. Sige, ato na ako. Duuya po ni mo, oy. Kalkag naman kay kaog her. Dili naman shiny. Ay kabala ka. Ligoon ta ka. Tapos, ipariban na to na imong buhok. Dayon ang imong sinina. Luoy na kayo. Dagan na kayo mancha. Ato po ni ilisan. Ilisan ti kaog. Naka-off shoulder ka kay para sexy. Kay ganahan kay ko ng off shoulder do. Dayon, magdance-dance. Dayon tandoa. Mag-ana-ana to. Ana-ana tandoa. Ana-ana ta. Murag diri guro tong ingon ni Jeprox kay kawayanan man daw. Sexy. Insect. Takloy! Kuya? Unsa man ay mong dulaan? Tarak-tarak ya. Astilan, ay na ko katika. Nagkita man namong Jeprox dito, nagkambyo man namong dulaan. Hindi abi, pakita daw ka ng dulaan nga gambyo nimo ka Jeprox. Ayaw lang saya. I-surprise ng tiko. Pres, ibang mata. Kita ko ba? Dara! Dili man ay kansi nga pagkakambyo aya kay mahalon man daw ni. Unya favorite pa jud ako ya. Ah, mahal day ha? Karon ka. Ayaw ya kay magpariban pa mi.